kaayo, wa man nanawag og customer. Hoy, Marimar, Maria, asa man ang tawon mo? Mingaw kay atong tindahan, wa man nanawag og customer. Hoy, wa man naminaw ning mga tindirahan eh. Asa gid kay ka ni ay? Maria, Marimar, asa ra gito pa? Wa man gyud nagnaw. Tupag ni mga tindiriha. Oy, asa gid kay ka tunanago ay nagchismis na mo sila. Yun be. Hoy Maria, Marimar, asa man yung taon mo nga mingaw kaayo tawa mo nawag og customer ba? Asa gid ay ka to sila ha? Akong opyon og asa to sila. Asa ra dito opyon mo? Yung sa kay gipangbuhat ato ay. Katong lagi ba? Katong viral lagi nga video lagi ni Ibana ba? Pagkabisa ba ni mo, Ibana? Hoy! Ay! I'm high, ma'am. Ganina na kadiha, ma'am. Naami diri, ma'am. Nagchika. Ano dahil mo diri sa chika-chika kamong duha, ha? Maria o Marimar? Wa, bugid mo kadungog sa paka ganina ba? Nga nanawag ko dito sa counter. Nanawag ko sa inyong mga pangalan. Wagid mo nanubag. Wa mo nang hinawag dito sa gawas o customer kay balong mingaw kay atong tindahan karon wa tay halin. Kamu sige na mong chika-chika din ha ba? Mo din yung trabaho din nga nga wala ko. Katong pag-leave na ko nag-maternity leave ko karon pagani ko nakabalik magin-ana na dayon nyo ha. Kamugit mga chikadura kay ma'am. Ganina lang ka naminaw sa mua ma'am. Dili man good ma'am kay mas maayo na lang ming mag-chika-chika mini Marimar kaysa mga tulog mi ma'am. Oh my God. Kuan customer nga mo sulod kay mga tulog mi. Naman pud mi diri good ma'am nagchika-chika sa entrance kay para inig sulod sa customer di mo tindog dayon mi amo dayon ko entertainon ang customer ma'am. Ikaw jud bitaw ma'am no kay kuan kayo ma'am ba mas maayo na lang ginang magchika-chika mi nami magud mi chismis nga bag-o ma'am ba na koy chismis nga nadunggan mong ichika na ho kag Marimar ma'am. Ikaw bitaw gid ma'am kay ikaw gid bitaw Maria ba? Kay ikaw gid ang reyna sa mga chismis ba? Grabe gid kay ka makachismis. Wow, wow. Ba bisan unsa ra gid na ang imong masunod sa imong utok nga mga kachismisan ba? Unya imo dayong iratatatata. Dili man good ma'am kay. Abi ni mo ma'am, ang kaning pagkachismosa makatabang kay sa katilimban ma'am oy kay nabi uban nga dili hilig og Facebook, dili hilig tan og TV, dili hilig paminaw og radyo. So siyempre kaming mga chismosa ma'am, o ni maghatod nga dili man pud ni chismis good ma'am. Nagistorya naman ko sa akong nadunggan ma'am, akong i-share kay Marimar, kay si Marimar ma'am, di mo gud ni siya hilig og Facebook ma'am ba. Mo akong i-share diri ka, di ba Marimar? Oh ma'am, wala Oo. ko cellphone. Oh, di man gud ni siya hilig ma'am. Ako na lang pong i-share ma'am ba kay nagduka mo gud ma'am. Basin makatulog Wala ma'am naman. ba. Di ako na lang siyang i-share ma'am ba. Kay kato lagi maulit ni ma'am ba. Sang Ibana ba? Kabalo ka tong kuan ma'am, kabalong kay ka Marimar ba nga. Oo. Akong kuan ba, akong idol si Ibana. Oh ma'am, nabuon siya kay Ibana Oh, ma'am. idol man Nasunod gud na. ma'am. Idol man gud ako si Ibana ma'am niya. Naamang ko'y chismis ma'am kay after atong na viral niya nga video ma'am ba nga nangilimos siya dito sa kanto sa mga kali-kali na viral yang video. Unya kani mga tao lagi nga mga inggitira kaayo ma'am. Gipakasuhan si Ibana ma'am ba nga chismis nga ipakulong daw kuno si Ibana kay kato daw kuno yang pag-vlog niya prank. Kuan daw to nakalapas daw si Ibana sa balaod. Mutong gi-share nako kang Marimar, di ba Marimar no? Oh, lagi, Ay dili wala siya ka nakakita ma'am ba di siya mutuo sa akong istorya mo no akong gi-share sa iya ma'am. Og mao to ma'am nga si Ibana lagi ma'am iprisuhon daw kay matud pa sa attorney. Katudong gihimo ni Ibana labag daw kuno to sa batas kay bawal daw kuno mangilimos ma'am ug nya kung kinsa tong mangilimos bawal daw to imong tagaan og kwarta. So mao to nga chismis ma'am kay Ibana akong gi-share diri kang Marimar ba? Hala oy si Ibana. Kato laging si Ibana nga na viral lagi ihang video. Hala ka makulong na ito siya mapriso kay makulong gid siya nga sayang kay mapriso to siya. Uy kay gwapa ra baon niya. Sexy. Taka-taka ra gid siya siguro kag Yawit Maria no dili pud siya siguro. Uy kay sala pa di ay nang manglimos ka nga prank ra man gud to ay ihang vlog gud. Mangita ra gud to siya maayo nga mga tao nga naay
nindot og dako nga kasing-kasing nga mutabang sa iyaha idugli day niya og hatag ang katungkulin sa tong nang hatag og lino sa iyaha. Fake news pud siguro na ang imuhang chismis na pud siguro no. Maria, kana bitaw imong pagkasismusa? Kulang-kulang, dili man ka-updated oy. Mampasiguro ko kay nag-Facebook ko kagabi nakita na ko ang balita nga katong kana nga isyu nga ipakulong daw si Ivana kay nakalapa sila sa balaod. Okay na daw to. Kay matud pa ni Ivana, igo ra siya nag-vlog, nag-prank ra siya, wala gid siya tinuod nga nangilimo sa mga tao. Ug katupong mga tao nga iyang gipangtagaan og kwarta na atoy mga trabaho. Giprank ra to niya kay syempre pangitaon lagi niya ang mga tao na naay golden heart ba, kabalo sa golden heart. Kanang gininto ang puso ba ikaw bitaw? Ops sa ma'am. Unsa to imong giingon ma'am nga nakita nimo sa Facebook? Sus, tanawa ra gud ni Marimar ning istorya ni ma'am. Otro po dahil siyang sismusa, di ba? Oh, adik ko na siya. Oh, sus ma'am, oy, istorya pa ang sismusa ko. Otro man po dahil ka, kay kung di ka sismusa ma'am, wala unta ka naka-update sa kinabuhi ni Ivana. Yung anong nakahibalo ka ma'am, yan isulti ka sa ko. Sus, baya ni mo ma'am, alam ka na nakin ma'am, oy. Otro po dahil kang sismusa. Mas maayo hinoon ma'am, mubalik ka dito sa imong counter ma'am. Kay kami ni Marimar, humana man mig chismis, kay naabot man ka. Hala, manindog mi mamoy, tindog ya Marikar. Dito ka be. Dito ka pag customer dito. Sige ma'am ha. Mangustomer na ko ma'am, kani ako ni balikan dito sa gawas kay para mahuman ta ma'am, utro jud ang sismusa si ma'am. Ay, tadi ha ma'am, sismusa sad ka ma'am, sismusa.